Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Layla, Liba. Payo kinibaw ka. Ako makauyon na himo kong driver na mo. Amo ba? Aw, usay paagi ana, aron mahuno na kasi mo pagka-driver nako. Unsa mo kuno? Ibang gani sa kenan. Uy! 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 Ini manibila lipat! Mabangga ta! Naunsa ka! Hindi mo manigibirap! Mabangga ka! Ha? Gusto ba ka mabangga? Gusto ba ka kamuhunong, ha? Moro ni paagi mahunong kapag ka-driver nako. Ha? Sige, binako, di ka mahadlok mabangga. Uy! Oo. Mas mahal na mabangga ta. Aron dili na ka maka-drive. Kung maghan na lang ng drivers papa para natuduha. Sige siya, ato ni Uy! bangga. Ano ni manubila? Uy! Oh, okay. Sige na, buhian na, sir. Kana ba? Relax lang kung mag-drive. Habi ni mo no? Mura kong mamatay karon sa konsumisyon. Na nahimo ko na mong driver. Aw, aron dili ka mamatay sa konsumisyon. Huna-hunaan na lang ang basura ko nga iyang imo ihatod sa basurahan. O kaya pag huna-hunang driver ka na ako. Oh, sikpangus mo diha, murkabaw. Oh, hangus na ba? Mawa na imong kagwapo do. Ay, mahimo na lang niya kang gwapuhon. Mamatay matingali ko ni mo, Layla. Ay, sa kamatay, uy. Ako pala pa sa nginlan, kita rabay nagkuyog. Yabag ka man. Mapit ng bangga na. Oh, mabangga man kita sa limadugay kung di ka maghinahinis pagpadagan. May mong pagbuhilom ka. Di pa ko gusto makabati si mo tingog. O naghilom diha, aron mahilom sab ko. Hello, Bimbo! Oh, Binos. Nasaan ka din sa mong department? Gusto na ko magsusi kun unsa ginahitabo ni Rexon. O ganong dili siya motubag nako. Binos, busy na lagi si Rexon. Kaya gipatrabaho na siya maayo ni Tita Teresita. O kining tanan. Tungod gid ang Layla lipat. Nagdagi na siya dangan sa kinabuhi ni Rexon kanang libata na. Di sab tingali, uy. Ikaw ba, Bimbo? Ngano mo laban magyud ka ng libata? Wa mo kumulaban ba? Nakakita lang ko, giunsa ninyo sa pagboli. Laliman kasi mong gibuhat. Gipasulo niyo siyang outfit nga kabungkago na di ay. Mautay angay niya. Kay libat siya. Way hinungdan. Askang sayo pa gid na yung pagtuo. Nguway hinungdan si Lela, Binos. Anak lagi tao na siya sa among CEO. Mao nga dako na siya hinungdan. Unsa? Mao ka nagihatag ni mong misyon ni Rexon Luisito? O, Teresina. Kinahanglang magkatuna siya sa pagdawat kang Layla. Dili ka magbuno ang duha nga imo masilang giuban kanunay. Dara ni Rexon ang pagpadagan siyang kinabuhi, Teresita. Kung gusto pa siyang magpabilin din sa kumpanimahe, aw kinahanglang atimanon ug bantayan niya si Layla. Gikulbaan lang ko sa duha, Luisito. Kay dili para bagyod makadawat si Rexon kang Layla nga imong anak. Kinahanglang mo dawat siya. Ay, nanasa ka ni mo, style. Mamukmuk tani mo. Ha? Mara man imong ibang kang auto. Ay napagreklamo diha. Kilit na ta. Oh, Ugoy! oh. Ayaw na pagpa-abli na kuspultahan ha? Kayo wa kay angay ablihan? Sabay mo paabli ba? Ikagod ni mo. Unhanta ni mo. Nakoy kamot, oy. Asa mo opisina na to? Kung malulti ka ba?
Murag ikaw, korek nga trabahante. Hoy! Ayun ako kuminal dito, hi. Kay gipabalik may na ako ni Tita Teresita ang imong allowance, ha? Bantay ka! Ay, kugulga ah. Sunod ako, maldita. Oh, kusog ako ni mo malakaw! Dili pa makain hotel. Dagan ya. Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Ayaw ko pugsas pagpadawat anang Laila libat bimbo. Kay bisan unsaon pa nimong explicar nga anak ng bilyonaryo, wa gyud siyang angay. Aw, naara ni mo. Ang ako. Tambag mo lang na ako ba? Mari boss. Niya si Ma'am Lorita, ang head sa among department. Bimbo, hi na yung mga kauban, kay mag-meeting ta. O siya mitingan, ma'am. Napuna ako sa inyong department. Sunod mo na ako sa conference room. Napunan mo sa creative department? Bimbo, Hay, salamat ni miabot yuga. Doon natin meeting. kibaw ko. Love, dili lang ko ni mo tag doon. Mag-meeting pa, Venus. Ay, kusugan ni mo ni nakaw, oy! Uy, Basta sunod ni mo. hello, Layla. Hi! Ngano ni aman ka? Oh, kay magsuko naman ko sa trabaho din, he. Unsa? Trabaho? Mo trabaho ka? Oh, kun mo na. Ikaw ang napuno sa creative department, Layla? Usa ni kada kong challenge nato sa itong department. Kay kapakita nato ang improvement kalabot sa promotion. O mapagarbuhon kung ipaila ninyo ang bago ninyong kauban. Si Laila, ang bugtong anak ni Sir Luisito Laurente. Bimbo. Uy, basta may akong waton. Musmahal ka. Aw. O magpasalamat ka sa tanan. Kamita ng utok ni mo. Takaw na. Paabot na ni mo ang atong department head. Ako, kanang, dili unta ko angay nga masagol ninyo. Pero pagbuot man sa kong amahan, nga kinahanglang haguan ako ang kwarta akong gamiton, mao nga ni ako, mo trabaho, makig-uban ninyo, o manghinaot kong dawaton ko ninyo sa dakong kahinangop. Oh, mo nang imong lamisa diha. Hala! Doon na gina ko lamisa. Unya, oy, kung sabi akong buhaton din, he. Ni ako sa creative department libat. Uy, Busa, gamitan ang utok nimo dinhi. Venus, may mong bag. Dili lang una ka maghilabot din, kanang, nagtrabaho sa kadine, Venus? Wa. Pero mas angayan ko ini maong department nga mo trabaho kaysa nimo. Kung angayan pa ka, nga nawa man ka may trabaho din, he. Tungod kay pilian kog trabaho. Tapulan di ka. Unsa tapulan? Kada ba mga taong pili ang trabaho ba? Mga tapulan man na. Ako? Tapulan ko? Ha? Padungay ka ha? Ops! Venus! Huwag ka siya mo lugar, ha? Venus, dali. Pauli una. Dali na. Hindi ka pag-iskandalo din, Bitaw, Ako ang iskandalosa ha? Ako gyud Rexon? ikaw gyud. Kadigod ka taga din, he. Unya, mangaway ka na ako. Tungod kay hilas ka? Venus, dali na. Pauli na. Ngano pa paulion man ko nimo ha? Tungod kay dili mahimo mo abot kang Tito Luisito ang imong pag-iskandalo. I don't care kung maabot niya. Venus, ako na sad ang maapektuhan. Kung pasagdan ta ka. Usa kalma lang gud. Makalabang ra tay ining maong krisis. Mudistansya lang una ta sa usag-usa. Unsa? O gano mo distansya man to nimo ha? Tungod kay kauban na nako kanunay si Layla. Unsa?
And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!